akong ihatag kaninyo si Brad Umi. Brad Umi. Okay, ikaw sa Brad Umi. Mukhang lima Brad Umi. Kaya salamat ba din? Aring kapunan mga kaigsunan. Ato ang sultan, ang usa ka tradisyon. Usa ka kinaiya, isip, usa ka simbahan. Di na mga kinaiya na sunod o yan isinod ikan sa atong Diyos. Yamang luluwas o mga gahong dalaygo ng iyahang anak. Sa unang panahon mga kaigsunan hantod karon, hindi natin kalimot, daghan kayo ang atong mga kaigsunan. Yan kitawag na ito sa kubrehon o kanang kitawag na ito mga kaigsunan na ito mga kapos. Una niya itong atuhin si Diyos mga kaigsunan ang simbahan sa Pilipinas o nagkakandak sila insibito kung Plenary Council of the Philippines ito. Ngayon, ang ilang gihimo, giplano, mao ang pagtabang sa mga matunuo sa biligyon sa mga Katoliko na gitawag kung nasa ubos na hukong kapatiriban. At ang mga panahon na mga igsunon, daghan kayo nga ito ang mga igsunon ng anak sa atong mga igsunon, mga magtutuo, mga pobre, yan yung working student sa nagalaing-laing institusyon sa simbahan, labi na sa mga kumbinto o sa mga kanang eskwelahan, mga Catholic school, o uban pa, nga din isip pagsanong sa kawag sa simbahan, na mo ang pagtabang sa mga kaigsunan na ito nga nasa ubos ng hukong sa Pilipinas, na gitawag na ito kaning mga hukong o kating sectors, mga kapus. Nga na mga kaigsunan, tungkol sa kay sagaan pagtugon sa kasaysayan sa unang panahon, diri sa Exodus 23, Gis nga to sa 12 mga kaigsunan. Nanay mga tradisyon, nanay sugo, nanay lihog-gaan. Kung saan pagkagat kinigilawag na itong mga pobre o mga kabus na katawhan sa Pilipinas. Diri sa Exodus 23, Gis, magsugod ka sa Gis. O kini ang gingon sa walang kasulatan. Sulod sa unang katuloy, kami ninyo ang inyong mga yuta. Anihe ang abot nini. Apan, papahulayan kini sa kapito matuwid. Pagayaw aniha ang bisan unsa ng mutubo nini. Aron ang mga kabus ninyo. Aron ang mga kabus kaninyo makakaon sa mga tanong ng mutubo nini o sa mga ihalas na mananap ang magkapahimulo sa salin nini. So, klaro kayo mga kaigsunan nga, bisan diri sa karaang tugon sa Exodus, nag-encourage na ang Ginoo, nagsugo na ang Ginoo nga kung kuman sa ipito katuig, ang kananang kung papahuayon ang yuta, tungkol kayo nilahan kinaya o tradisyon na itong unang panahon ng June, so sa ipito katuig, papahuayon man ang yuta, hasta gani ang mga ilahang mga trabahante, hasta ilahang mga ulipon, papahuayon. Unya, ang bilis man mga ligayan. Yan ang mga panahon na sa pagpahuay sa yuta. Yan ang naay manurok ng mga tanom. Unya, ang sa isugro sa Ginoo, yan ang manurok na tanom. Dili ipa-ani sa taniya. Pasagdang kaya rin mahagdaw sa ilahang mga kaigsunan sa ng panahon na ginawa kong pobre o mga kabuk. Sa ato pa mga igsoon, sa una pang panahon, ang atong Ginoong Diyos na mga sigawin kaya natin wala anong kung pahulong na may nakalan. Nagpapula na sa itong mga igsoon, nagpapang kalidiri sa babang mga dapong sa ng panahon, pati manon, mga kabos. Pati manon ang mga pobre, tungkol kay kaning siktura sa Pilimban, mga magkinihan iyahang pinangga, o mga magkinihan mga pinaladi. Usa mga kaigsunan, usa silang mga kinaiya, o mga tradisyon sa unang panahon, base sa suko sa Ginoong Diyos, balanon o katahuro na inangalan, o katong ang manurot sa ilahang ayuta, panahon sa pagpahuhay, pahuhay sa pagtanong, dili ipakuha o dili ipahagdaw
tungod kay ang ilang mga igsoong mga kabus aron makatagamtam sa maong abot sa yuta nga motorok o wala ni kano. Bisan pa diri sa kaning sulat ni Isaias, propeta Isaias mga kaigsunan, diri si Isaias sa city ngadto sa Cheese. Unsa may gisugo sa Ginoo ipasulti ni propeta Isaias ngadto siyang katawan. Diri atong mabasa sa sulat ni propeta Isaias, dili ba ang puasan natong gikinahanglan o man ang hatagan yung pagkaon ang mga gigutom. So ang puasa mga kaigsunan nga gikinahanglan sa Dios, kahulol plano na ngalan o katong paghatag pagkaon sa mga gigutom. O papuyo ninyo ang inyong sa inyong mga balay, ang mga kabus na walay kulayanan, o pistihan ninyo ang mga hubog. Inay, pasagdan ninyo ang inyong mga kaigsunan. Basta niluta ang mga kaigsunan. Kung mag-usak na ito, nagtumba ng ini. Dili kita o mga tao na mahigda sa mga kali. Dili kita makita o mga kaigsunan na ito mga nagkanabalik. Tungod kaya walay pisti. Kunya, kanang itawag na ito mga list opportunity mga kaigsunan. Makita na ito nga sila medyo hayahay gamay kung ato sa tabangan. Tungod kay sa Ginoo na ni propeta Isaias, ang kuasa naging pangayo sa Diyos. Mauman katong maghatag o makaon sa mga way makaon o pagpapisti sa mga tao mga way pisti. Mga kaigsunan, ang simbahan nagpadayon. Nagpadayon siya sa iyang misyon. Kanang gitawag na to, akong gisulti kaganina na Plenary Council of the Philippines to, isip ito, na mo ang pagtabang sa mga tao magkabus o kanang gitawag na to, o Greece opportunity, brother and sister, nga na makita na to sa atong kasilingman. Unya, diri sa Mitias, mga kaigsunan, sites, Lucy, okay na itong mabasa. Ipanapi sa mga dato ang mga kabus, bakapon o brimbungan. So, dili na to kalimtan mga kaigsunan sa unang panahon. Ipanapi na sa mga dato ang mga kabus. Pero sa tulang mga kaigsunan, sa tulang modern time, dili dugay sa mga pinaging katuigan. Karo ngayong mga igsunan na kung apply na yung sa kapobre o sa kaposisyon sa opisina sa gobyerno, dili kinalimtan mga kaigsunan, kaya public knowledge mo na sa unang panahon. Kaya dili ka mubaksak, dili ka kasunod. Unang si Propeta Mitias, wala mamakak. O sa mga historian pa, history repeats itself. Sa ato pariya mga kaigsunan, ang kaning paghip-hip o kaning mga suborno ginagmay, kung nakay mga tuyo sa opisina, sukat paligid niya ito. O niya, kasagaran sa mga naigdo, mga igsoon, ng atong mga kaigsunan na nasa ubos, nutong, sa kagilimban, na mao ang mga kabus. Ipanapit sila mga kaigsunan, tungod kay dili makaka-asi-asi o sulod, dili ka kasulod ng trabaho, o dili ka tawag na ito, nakaihatag na under the table mga kaigsunan. Public damage na mga kaigsunan, although awaman na priso anang kitawag na ito, kaya nasakpan nga nidawat o suburno, pero public knowledge na siya. Hindi, klaro kayo rin sa sulat ni Propeta Mitias sites, kaya yun, ipanapit sa mga dato ang mga kabos. So, mga kaigsunan, sa una palandaan, ano na yung panagdao? Ayaw na ipagkitawag na ito, pag-discriminate sa mga tao, mga white kwarta, sa mga tao, may kabugas, sa tilimban, mga igsoon. Dili sa Salmo 9:18, kung sa may giingon sa barang kasulatan, dili kanunay pasagdan ang mga kabus. Ang paglaom sa mga kabus, dili kayo pagkawang, hangtod sa hangtod. At ilaw mo na mga igsoon, yung sa pag-itugma sa Ginoo ang mga pobre o mga kabus sa atong kasilingban. Kung ikaw na sa Evangelyo mga igsoon na ninyo si Kristo, dili tanang mag-ingon o Ginoo makasuot sa biharian sa langit. Kaya naman, dili na ito'y kalimod mga igsoon. Kaya naghan kayo na ito, kanapalot ang
ang kuan, ang tuhod o bilod-luhod, napagaw-pagaw o pris galod, pero dili hatag sa kabu, isa ka basong bugas siyang silingan. Uy na lang sa mga ayaw, kaning mga maayaw na igsuon. Kanya dili na ito nagkalibod, ganaman. Halos kita mismo na kasinati, niya na. Ilabi na kung ikaw, anaawasab sa abos hukom sa kalimban, sama na. Klaro kaya mga igsuon niya, buhi kaya na siya nga kasaysayan, buhi kaya na siya nga kasinatian, diya sa itong kalimban. Busa, akong balik ko rin, giingon rin sa Salmo 9:18, nagingon, dili karon ay pasagdan ang mga kabus, o ang paglaom sa mga kabus, dili kayo pagtawang hangtod sa hangtod. Busa, ang usagod kayapi mga igsuon kong kailangan usa ka kapobre o kabus, talagang kinasingkasing nga pag-ampo. Nga naman, ang saad sa Diyos, ang imong pangayon kaniya, dili gina makawang. Dili gina mapakyas mga igsoon, tungod kay walay record sa Biblia nga ang Ginoo nagmakat o ang Ginoo di saad nga wala matuman. Una mga kaigsunan, kaya diri sa Sirach 35:1-2, unsa may gisulti ni Propeta Sirach, muna atong mabasa diri sa balaang kasulatan. Ang pagtuman sa balaod sama sa kabiliyon sa daghang mga halad, o kini ang halad sa gigay mismo. Ang pagbalos ng usa ka kaluoy sama sa halad nga trigo, o paghatag ngadto sa mga kabus sama sa halad sa pasalamat. Sa ato pa mga kaigsunan, kaninginyo ni Juan Propeta Sirach, kabiliyon ang daghang halad, o kini ang halad nga gigay mismo. Kunya ang kanakunong paghatag dito sa mga kabus sama sa halad sa pagpasalamat. Sa ato pa rin mga igsoon, bisan pag dili ka magpasalamat sa Ginoo, kung mahatag ka sa kabus, katumbas ka na mga kaigsuonan, kaya pasalamat ka sa Ginoo. Plus, kung magpasalamat pa yung ka, kung itawag nila o kanang itawag o doble imong pag-ampo. Ngayon, sama sa pasalamat ang kuwan, ang kanangaan paghatag sa mga kabus, unya kung pasalamat o yung ka, doble ang imuhang pagpasalamat o pag-ampo ngadto sa Ginoo. Diri sa panultiyon, 17 mga kaigsunan, Kapitulo 17, versikulo 5, kung sa'yo atong mabasa, ini sa aning versikulo mga igsuon, muna giingon, ang pagbibiay sa mga kabus, nagbibiay sa Diyos, na nagbuhat sa nila. Silutan giyon, ang naripay sa kanaot, na midagnat sa katao. Sa ato pa mga kaigsunan, klaro kayo. Sa mga Ebanghelyo sa atong Ginoong Jesucristo, balaanon kung himayaon ang ihangalan sa parang panahon. Iyon siya. Kung sa inyo gibuhat, sa labi ubos na ko ng igsoon, inyo ka nang gibuhat sa nako. Sa ato pa, kung imuhang kay piayon ang mga kapos, sa giingon rin sa panultihon di City 5, karanaang nag-BI ka sa Diyos. Na mga kaigsunan, nagaghan kayong diskriminasyon ang atong madunggan, labi na kung ang tao na sa ubos na hutong sa kagaliban. Unya, ato kanang bantayan, ganoon, sa Genesis 1:27, ingon ang Ginoo, himuon nato ang tao sama sa atong gagway o kasamahan. Kaya na mga kaigsunan, kung ikaw magtamay, kung ikaw magsaway, gaway basihanan, kung sa katao, sama lang nagitamay nimo ang tao, tungod kay ang tao, paano ka ng larawan o hulagway sa iyo. Ano kita sa gitawag na itong bagong tukol, mga igsunan, kay gagahan magayong bersikulo atong diskuta ito niya, ang atong diskuta na itong sa unahan, mao ito ang sa karaan tukol. Basig mga pamutana ang atong mga igsunan niya, dapat ipabasa bahin sa mga kapusan, dili sa bagong tukol. Dili sa buhat, nuibi mga kaigsunan, nuibi, 36, wala itong mabasa. Si Cuba dihay, usa ka babae,
na kinunan, ingandag Tabita, nga sa Grigo pa Dorcas. So Tabita, sa Grigo pa Dorcas, kanunay siyang nagbuhat sa Mayo. So nagbuhat si Tabita o Mayo. Mayo o kastabang sa mga kabus. Sa doon pa si Dorcas, o si Tabita, o naman siya, kanunay siya nagbuhat o Mayo. Ang buhat yan Mayo ang pagtabang sa mga kabus. Ato pa sa patuong tugol, sa garaang tugol, mga kiksunan, bisan pa sa garaan o patuong tugol, mabasa nimo ang pagkatiman o paghatag sa mga kabus, mga pabor, o sa ilaha mga kikinhanggan. Dili sa buhat 11, 27, ito sa 30 mga iksun. O kinato mabasa. Itong panahon natin pila sa mga propita nga sa Antioquia, gikan sa Jerusalem. O sa kanila, ginganlag agapo. Itindog pinagi sa home sa Espiritu Santo. Itad na, nga usa ka dakong gutom, abot sa tibuok kalibutan. Ang gutom na hitabo samtang si Claudio mo emperador. Nagkauyon ang mga pinungan, nga ang matag usa kanila magdalag hinabang, kutob silang mahimo, alam sa kaigsunan dito sa Judea. Busa, ibuhat nila kini, ipadala ang hinabang, ngadto sa mga kadagduan sa simbahan, pinagi kang Bernabeu kang Saulo. So ang hinapang o ang pagkabang mga kaigsunan sa simbahan, masukad pag iniganihan ito, o hatod, ipadayon sa itong mga kaparihan, mga kailan sa laikuhan, o sa madrihan, pero sa itong modern time mga kaigsunan. Busa mga kaigsunan, mag-ingon mata na, awa na gidong mo, mag-ingon sa itong mga kaigsunan padiri, ang atong simbahan, dili sila dilit o kanang na ang publicity. Kung tabang ni sila, dili kay atong i-news, atong ibalita sa radyo kay dili para siya may kinahanglan sa Ginoo. Nga mutabang kasi mong isikataw, imuhang ipapublish o imuhang ipasuwat sa speaker. Tungod kay dili maganahan ng Ginoo niya na, kaya magbuhat niya na nakadawat naman siya hangganti. Diri sa Santiago, 2:5 mga igsoon, kung saan niya itong mabasa? Pamati ka mo, minahal ko mga igsoon, ang Diyos nagpili sa mga kapos. Ining kalibutan na aron mahimong gatong sa bato o aron magapanagiya siya sa kiniharian siya gisaan sa tanan nga nagdugba kaniya. Pero mga igsoon, nagpili sa Ginoo ang mga kapos. Tungod kay ang mga kapos wala man hitulitan. Tungod kay ang atong mga kwarta, mga igsoon, masugod pa sa dili, karagahanan sa itong igsoon, mga kwartahan, ang ilang kasing-kasing o gunahon ato para sila ang bahandi. Kasi nung mawala ang ilang bahandi, umakordoy ba yun nila ang mga negosyo o banda. Pero, na po yung mga igsoon na ito na nagpo o mga kasing-kasing. Labi na yun sa uban, kaya kusog sa kutabang. Pero, anay tayo mga kaigsuonan, niya, kailangan ang ilang ginahona, tama sa yun sa ilang mga bahandi, tama sa yun sa ilang kailangan makita o ngayon ka matakadlaw. Tungod kaya ilahan concern, mauman kung ang gitawag nila kaya sa atong tradisyon nga ang atong mayong kaugmaon, usahay, malimtan na lang ang atong pangalaga. Kanya, puro man ito mga sinulat, mga propita, o mga kasaysayan sa itong mga apostolis, ang atong gibasa, base pagkaingon na itong mga kaigsunan, kaya sa Ebanghelyo, kailangan mo'y kasaysayan, buhig na saksi, may tungod sa itong balaang mangluluwas si Ginoong Kristo, balaan nung himaya o niyang hangalan. Dili sa Mateo 6, 3, 4, o kini ang atong mubasa. Doon panangli, mutabang ka sa usa ka taong kabus, tabangin siya pinagi sa sisan gani, ang labing suod kanimo, dili masayon kini. Imuha kini sa tago ug ang imong amahan, nga nagkantaw sa imong gibuhat ug ganti kanimo. O kini ang simbahan mga kaigsuonan. Mutabang siya sa panagingon, dili siya mutabang siyang basta sa manyos. Unya, karang adili di siya mutabang niyo siya abutangin niya ni Virgin, Bragoy o kanang Donity Bay. Mutabang ang simbahan at dili siya magbaybaro. Sama sa giingon ni San Mateo. Kaya kung mutabang ka sa kampus, ayaw ka ni istoryahin ang bisan suod ni mga anito o higala. Una ang simbahan na ito mga isuod.
Dili ka kadumog, kanay gitabangan sa simbahan, tungod kay dili siya hilig og publicity. Nga naman, sa ako nang ingon sa unahan, kung magpahibalo ka ng mutabang, nakadawat ka nagganti na ikan sa atong kabalaan amahan, namawang amahan o Diyos kay sasayan, balaan nun o kahulo na yung ngalan sa kanang panahon. Dili sa Mateo 19, 21 mga igsoon, kananaan, ekstremo ka ng radikal kaya ang atong Ginoong Kristo ang nagstulti nini. Balaan nun o kahulo na yung ngalan. Kung siya hindi nun, umiyon si Jesus kaniya, kung gusto ka mahimpit, lakaw, kung ibaligya ang tanan mong katigayunan, ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Kung makabaton ka, bahandi dito sa langit, unya balik yan mo, sunod ka na. Sa kasaysayan sa simbahan, mga kaigsunan, ay nakahimo nini, mao yun si San Francisco de Assisi. Usa ka tao, nagikan sa pamilya ka nato, o kwartahan. Unya, karena San Francisco de Assisi, nagdanggol siya, gihinan siya nga, ipaayo niya ang simbahan. Kusa ang iyahang simbahan, o iyahang mga kapilya, iyang ipaayo kapan, kalibayan, pamarando niya, ang ipaayo niya sa Diyos, sa simbahan, kung mandi ang simbahan nga katawan, o siya himo, ibalik niya ang iyahang mga kaptangan, ibalik niya ang tindahan, ihatag nga ito sa mga pobre, o kapuyo siya sa usaka, yan o kayo, o kanang pobre na ganita. Kung ini ang diri sa kaning nagisuwat ni San Mateo, sa 19, Mateo 19:21, karon ngayon sa simbahan, nga ang nakatuman ini mga igsoon, usa sa nakatuman ini, mao si San Francisco de Assisi, din ayahang itarigdan, ang iyahang kanang maayong mga kahintang kung nagpuyo o katapos. Kanaman, tungkol kay ako ng ingon, base sa maraming kasulatan, ginugma sa Diyos ang mga taong yano o mga pobre na nasa ubos na hukom sa katilingban. Dili sa Lucas 6, 20-21 ang mga igsoon, unsay atong mabasa, base ni sa sulat ni San Lucas, kung kini ang isulti sa atong Ginoong Kristo, ang atong balang manluluwas, balaan nun, o kahulo, magmayaw na yan. Kunya, may tanaw si Jesus sa mga dinuhan, o piyon, ulahan ka mo mga kabus, maghari ang Diyos kanyo. Ulahan ka mo mga igutan karon, ka mo pagkabus kun, ulahan ka mo karon, nga naghilak, ka mo mga tao raw niya. Mga kaigsunan, klaro kayo mga igsun, na Ginoong Jesucristo, ningon nga ulahan ang mga kabus, o katong mga naghilak, kay mga tao raw niya, tungod kay klaro kay niya, na kaning siktura sa katilingban, kaning mga kasiha sa mga tao, kay mo may iyahang gimahal. Mo iyang gimahal mga igsoon, tungod kay kasagaran doon sa atong mga igsoonan, nga way kawitan, nga bahandig, mo man ang mga matinunanon, na mo servisyo, o mo kanangaan, mo wali o kanang mutabang sa gibuhaton sa Ginoo. Unya, mabalik ka sa karang tubol mga igsoon, diri sa tubig, 12, 8-9, okay nga mabasa na to. Ang maong pagka manggihatagon, luwas kaniyos kamatayon, o magluwas kaniyos kamatayon. Magluwas kaniyos sa kamatayon, o maghugas kanan ninyong mga sala. Nga sa ato pa kung manggihatagon ta, kanang mahugasan ang atong mga sala. Maghatag ka mo sa mga kabos, mga puyo, nga himpit kung sa kinabuhi. Apan ka ito magkinabuhi sa sala, kung padautan, ilang kabulingon mo, ilang kaaway. Wala mo natin igsunan nga kanang kumanghatag kita sa mga kabos. Kanang malimpyo kita. Ang atong pagalingon, malimpyo kita. Tungod kay, mabasa na to, klaro magayo nga kanang gisugo niya karuna yung nagilito sa atong Ginoong Jesucristo diha siya may konilyo. Sa katapusan mga kaigsunan diri sa Lucas 11:40. Kung sa'yo atong mabasa, o kiniya atong mabasa ang nagsulti sa atong bala ang maluluwas mga kaigsunan diri sa Lucas 11 din
ang atong Ginoong Kristo na nudlo sa katawhan sa Jerusalem, sa katawhan sa ilahang katribad, uban ang iyang mga tinuturo. Dili sa Lucas 40 mga kaigsunan, grabe kayo. Kung sa iyagingon, mga buwang, dili ba ang Diyos mo'y nagbuhat sa gawas? Nabahin sa mga usap ang nagbuhat sa sulod. Apan ang ihatag ang ana sa inyong mga tasa, o mga plato ngadto sa mga kapos, o mahindo ang tanan alam kaninyo. Kung sa iyagingon ito, bet, kung manghihatagon kita, malimpyo ang atong kagalingon sama ni Brad Laronia. O ka na nangingon si Ginoong Jesucristo sa Lucas 11:40. Kapag ihatag ang sunod sa iyong mga tasa o mga platito o mga plato, ngadto sa mga kabos, malimpyo ako o malimpyo ang sunod ng mga kaniya. Makaigsunan ako, ito rin nagampo kaunta, bisan gamay, makasunod ako sa gisugo sa itong Ginoo na mao ang pagservisyo sa itong mga kaigsunan nga nasa hutong, ubos na hutong sa kalipan. Kaya, dinilin ko taman, atong igsunan ng seguridad, Brad, may hamon niya. Salamat kayo, Brad, ha? Sa skill.